Hello, good evening, maayong gabi sa tanan. Ah, sa tanang viewers, good evening. O karon kagabihon na ang atong mga special guest si Juliet o si Alvin Jola. Sila ang magpasalamat ug mohatag sa ilang testimony ngadto sa tubuhi nga Dios. Hello mga kaigsuunan. Again ako si Juliet, si Alvin. So, ang munang hatag sa pasalamat kay si Alvin. May gabi sa tanan. Ako dahil si Alvin. Dawa, akong pasalamat sa atong buhi nga Dios kay siya nag-ayo kanako kay mga sagid kasi man na akong mata ba kay kanang nang mura siya kanang sore eyes pero dili day kanang kuan ba kanang murarag o murag dapaw kay diadto mig dagat to ni kuya kong papa mura siya nadapawan sa dagat. Kada ko salamat sa Ginoo karon kay dili na ka siya katol nya dili na pagpuwa ug siya lamang ang nagayo kanako way lain nya nako sa kay ko pasalamat sa Ginoo nga siya nag-sustain sa among pamilya way lain kundi ang naturging amahan nga nasa langit o sa tanan nga gihatag niya kanako supply sa among panginahanglan siya gyapon naghatag og kana ang ubang sa ako nga gurong asawa. Ikaw ka ng una sa tanan kay nagpasalamat ko nga nakaabot na mi og 6 years no? 6 years sa moang kaminyoon. Mga kaminyoon ni Alvin ug amo adjong giila nga ang Ginoo jud ang author sa moang love story kay kanang gipangayo jud nako specifically si Alvin sa Ginoo. Unya. Bitaw pero kanang akong gipasalamatan nga sa sinugdanan pa lang nakikuban na siya namo hangtod karon og kuan dili gid malikayan mga igsuon nga sa tuang pagkinabuhi diri sa kalibutan daghan kay tastanan nga magian usahay baguhay lang jud makaanak abang nga unsa man ako ang mapasalamat diha sa Ginoo kay sa tinud-anay lang gid karon nga or last week o karon na week kay medyo kuan kay siya rocky road siya especially sa akua sa kanang trabaho sa tanang mga nagpalibot unya nakakuan ko nga Lord gusto ra ko mopahuway gusto ko dili po pahuway nga kuan na pero gusto ko mo kanang mo relax lang ba relax lang sa unya mo to nagplano min Alvin nga kanang kuan mo stay short staycation pero nakakuan mi ang naka-amaze kay though naay mga kakulian pero nakapahuway jud mig or naka-relax mi sa kaadlaw luyo sa mga kakulian nya kanang karon na pud nga or last week karon na week kay grabe ang struggle sa trabaho nga moabot sa point nga kana bitaw makita nimo ba nga ang kalahian sa mga tao nga naay Kristo ug sa wala bitaw unya daghan kayo in grabe ka stressful emotionally drained kanang makapangutana ka sa imong worth makapangutana ka sa imong value nya kuan ka mga Lord gihatag man ako kong best nya lisod lang jud i-please ang mga tao bitaw unya mag-struggle ko mo na akong struggle jud karon na week mo nang pag-ingon nga testimony kay kanang Lord di murag deep inside ba kay napaman ko karon sa rocky road pero gikuan ko sa Ginoo ba nga gamay kay tanan ang ato ang rason nga dili ta makapasalamat kay akong nahinumduman og gi-remind ko sa Ginoo nga bisag unsa kabati sa sitwasyon naagid na siya nindot nga story sa tong kinabuhi na lesson na ay kanang na ay unsa na mensahe ang Ginoo baluyo sa atong mga paghitabo sa kinabuhi unya sa pagkakaron kay nagatubang mi og sa kuahan nagatubang mi og kanang ako ang kaugalingon nagatubang giant pero nagtuo ko akong gikuptan nga ang Ginoo kay maoy mabitoy mo unsa na makiguba na namo ani unya akong gipasalamatan sad nga
kanang luyo sa mga kulian bitaw sa panghitabo. Nagpasalamat ko sa kong bana nga makita na ako nga sensitive kay siya karong panahona nako nga naniguli na ko sa balay kanang malipay ko nga limpyo ang kwarto, yung mga small things ba nga mo matter bitaw. Sana ko. Bitaw tinuod gina siya mga igsuon. Unya nagpasalamat ko nga kanang kung sa Jollibee na ay mix and match, kami sad ang perfect match. Nagihatag sa Ginoo. Lagi kilig. Bitaw niya, muna akong gipasalamatan nga kanang diha sa Ginoo ba makasalig ka, Amen. diha sa Ginoo kay naa ang paglaom bisan pa og lubakon kaayo ang ato ang dan nga gian karon pero ang ako ang gikuptan nga ang saad sa Ginoo nang mutuman gid siya ba sa Jeremiah 29:11 nga for I know the plans I have for you, plans to prosper us. Ako gina siyang gitake jud na ako nagi-claim and katong plans na to harm us nya ako nagisig balik-balik kana ma-internalize jud nako ba nga sa dihang naa ka sa Ginoo dili jud ta niya pasagdan mao na usa sa pag-encourage sa tanang mga kaigsuonan nga nibati og kaluyahon, nibati og kanang naa karon sa ni feel og burden. Kupot lang kita sa kamot sa tong Ginoo, musalig lang kita niya maigsoon kay walay malisod. Kay bawta katong mga gipangwalin nila na ti Marlene nga sa dihang grabe ang imuha mga pagsuway. Nanapog ka sa unsa na kanang murag nanapog ka sa unsa nga nanabi ka ng murag nag-ang-ang na pud ang mga panalangin ba. So mo na akong gi-claim and hopeful kay mistanan tungod kay naatay Dios natay Ginoo sa tong kinabuhi o mo to siya maigsuon isip pagdasig sa tanan dili kita mobiya sa pagpangalagad kay mao ra jud na anhata makakuha og source sa atong kusog ma-sustain sa Ginoo nga atong ang kusog sa pangadlaw-adlaw. O God bless sa tanan. Maayong adlaw. My God. God bless. Thank you sa inyong duha. Thank you sa inyong time. O sunod na pod. Sunod na pod. Okay, mga igsoon, thank you sa pag-view o sa pagpaminaw. God bless. God bless.